Juan Manigos Madrid ha. Idako ka namo pinagi sa duha ka kasi nga warrant of arrest no. Duha ka kaso. Carnapping, violation of Section 3 of Republic Act 1083. Pagkakarnap no dito sa siyudad sa Nakisyon sa 7th Judicial Region, Branch 66, City of Naga. O kaning usa ka kaso nga gi-issue sa Branch 85 no, Mandawi City. Kaso gyapon sa pagpakarnap. Doon na kay katungod magpakahilom, doon na kay katungod pagkuha imong abogado. Kung kay abogado, tagaan ka sa gobyerno o abogado. Sige ha. Salamat. Okay. Kisa pangalan niya, sir? Si Juan Manigos Madrid, no? Kisa pangalan mo? Juan Manigos Madrid. Oh. Imong ginawaran. Basig man kaluha. Yeah. Nawara. Imong gina. Nga naman yung nalot sa kagwaran ta sa kaso carnapping. Oh, bitaw libo ko. Nagdo kay ba wala magtago-tago lang ko yung gaten. Nang inabuhay ta niya. Ato ni ato bangon sir kay. Di posible na nga nahibong ka nga nagiwaran. Hibog ka na. Wa gyud. Wag yun. Kung naitabo katong motor nga imong gikuan. Kasi kato sa wala patay naman sila. Patay na sila. Oh, nagkuyog naman. Sige tagadiha naman to. O sa man to, kana imong amo to imong gibaligya. Dili kuyog niya na. Nagkuyog sana. Ang to di kuyog ko. Alang pang Dili sa kuan ba? Dili sa kuan carbon. Pila na ka tuig ginabaligya kuan sapatos diri. Okay na kay 28 ko buwak ako. Gana sa man hitabo ng motor. Wa jud kay mo lagi. Bong bitaw ko. Bong bitaw ko. Ya. So, kani karon gidugap ka sa police sa ato ka pulisan ang lungsod sa Barile Police Station o ang Arsog 7 mo nagdagop kanimo. Ibon ato bangon. Oo, ito ba? Natural. Ito ba? Na to. Ganun kuan man ta. Abe ba ya guilty da na. Ngapuli ang nagkaroon. Sir, nani ka nagwan nani piyansa? Nani piyansa, ang piyansa sa usa ka kaso 180,000 no. Nya ang usa is 300,000. So, mga piyansa kani, say, Bila rin tayo halin mo sa status. basta nagaling ka po mga 20 ka po. Bila rin ang halin ito. 300. Pero why ka nang ano ka overpricing? Wala. Wa di ay. So mana kaso carnapping ang nagi ano ang nagi gito bang award na nang nini mo ga dilag pagkaron. Posas na. Wa ka pagdahom nga badag pagkaron. Ano ba? Mahadlok ko nung mahadlok. Di ba wa ka pagdahom? Kay bawo pa ko ngakon. Ako kay bawo. Basta may kasulti ka bro. Buhi magkawagi ka bagay wa ka musukol. Di nga musukol man ko nga. Kasi sa musukol ta di ta ato bangon kay. Anong di nato ato bangon. Sa maka ato pa ko ano nga. Sa tan mga ato kisa nang ni kuan. Katubang ko nila sa kung sa. Sige. So, kasi di ka dagong accomplishment, no? Dili mismo sa may carbon area o Barangay Ermita, ninga tog dagpay Sugbo, kalabo na kini pagkadagko sa ka kunig mabalik sapatos nga doon ay warrant of arrest. Inyong ko super pension. Salamat mayong hapon.